Hallelujah, praise the Lord, glory to God. Ayong hapon kanatong tanan. Kumusta ka mo mga kahigalaan, mga higala, mga kaigsuunan? Kumusta ka mong tanan? O mayong hapon kanatong tanan. Ni usab ang inyong ubos nga lagad, Pastor Archel Kimno. Padayon sa pagsangyaw, padayon sa pagwali sa maayong balita. Salamat sa Ginoo niining kahaponon. Dili kita maglangan, atong sugdan ang minsay sa Dios ug sa dili pa magaampo usab kita. Labing balaan ug gamhanan namo nga Dios, aniya na usab ang imuhang ubos nga alagad. Maghatag usab ka Ginoo og dugang pa nga mga kaalam, wisdom Ginoo. Alang niining dakong katuyuan nga imong gisugo ang imong ubos nga alagad. Salamat Lord God niining kahaponon. Padayon ka Ginoo makiguban kanamo, kanamong tanan, bisan sa among pagpanulti o bisan pa sa mga tao nga naminaw o Dios, nga malamdagan kami pinaagi sa imong balaang kasulatan. Ang imong balaang espiritu Ginoo mabati namo sa matag usa kanamo og salamat Ginoo sa mga katawhan karon nga naa sa ilang mga panimalay. Kung nagaampo nga naa sila sa maayo nga kahimtang og imo sab sila nga panalanginan Ginoo. Salamat ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen ug amen. No? Kumusta mga higala, no? Padayon ang atong mga programa, no, sa pagtuki diha sa balaang kasulatan aron masayod ug malamdagan ang tanan og salamat sa Ginoo. Onya, dili ta maglangan mga kaigsuonan, atong hisgutan ang kinabuhi ni Abraham, no? Si Abraham matinud-anon siya sa Dios, no? So atong tan-awon igsuon diha sa Genesis 22 bersikulo 1, no? Makita nato igsuon ang iyang kinabuhi nga gisulayan siya sa Ginoo. Sa bersikulo 1 igsuon, no? Kini nga story, no? Atong makita igsuon, no, unsay gipasabot niini, no, sa iyahang pagpangalagad diha sa Ginoo igsuon, no. So atong tan-awon kining whole chapter Ginoo igsuon, no. Atong makita dire nga sa whole chapter kinsa man ang involved ani nga story, no. Una atong makita diha ang Dios. Dayon ikaduha naa si Abraham, dayon ikatulo si Isaac, dayong duha ka ulipon, dayon ang anghel, no. So atong mabasa igsuon diha sa bersikulo 1, makita nato igsuon nga gisulayan si Abraham, no, sa Ginoo. Ug unsa nga klase nga pagsulay, no. So gisulayan si Abraham sa Ginoo nya kining iyang anak nga si Isaac, no. Kuan kaayo ni, pinangga kaayo ni Abraham kining iyang anak nga si Isaac igsuon, no. Pinangga kaayo niya nga anak. Nya gisugo siya sa Ginoo nga paadtuon dito sa Moriah aron pag halad kang Abraham. Nya gisugo siya, no, nga dadon si Isaac aron maoy ihalad. Unya igsuon pinangga kaayo ni Abraham kini si Isaac. Pero tungod kay gisugo man siya sa Ginoo, bugtong pagyud niya ning anak, pagkasayos buntag nanguha dayon si Abraham og kahoy, dayon gipapas-an niya si Isaac ngadtos bukid niya gidala didto. Si Isaac pagyud ang gipapas-an igsuon, no, og sa diyang gipas-an ang kahoy, no, og pag-abot nila ngadto sa Moriah, no, 3 days ang ilang lakaw, no, 3 days ang ilang lakaw ngadto sa lugar sa Moriah igsuon, no. Unya didto ipahalad sa Ginoo si Isaac. Og sa dayong pag-abot nila sa Moriah, gigapos dayon niya si Isaac, dayon gihapnig daan ang kahoy, dayon
gigapos dayon gipaimabaw na dayon sa kahoy si Isaac, og dayon gihulbot dayon ang kutsilyo ni Abraham, og unya iya nauntang dunggabon, no, sa unsang pagkahitabo igsuon nga ang anghel, no, niingon ang anghel diri sa verse 12, ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel, nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Igsuon gisulayan siya sa Ginoo. Imagine bugtong niya nga anak, no? Maoy ihawon aron ihalad sunugon ngadto sa Ginoo. So silbing halad ngadto sa Ginoo si Isaac. Pero nikalit og abot ang anghel igsuon, no? Nikalit og abot ang anghel nga niingon siya kang Abraham ayaw unsaang bata, no? Onya diriyot kito og hapit madayon niya pagtunga sa anghel, paglingi diri sa pikas, nakita ni Abraham ang laki nga karniro, no? So laki nga karniro og kansang sungay na sangit dito sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini og gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. So igsuon, no, atong makita ba bugtong niyang anak si Isaac kang Abraham, pero tungod sa pagka-diehard o pagka-matinud-anon ni Abraham ngadto sa Ginoo, maoy bugti ang iyang anak nga ihalad, no? Kabalo ta igsuon nga gibati gyud ni Abraham, siyempre anak gud niya si Isaac, gibati gyud niya ang kasakit. Pero wala tay nabasa diri nga morag nasakitan, pero ang sulod siguro ani sakitan gyud ni, pero unsaon man sugo man sa Ginoo igsuon, no? So unya wala na dayon, no? So diyan nato nakita ang kinabuhi ni Abraham nga grabe siya ka-loyal o grabe siya ka matinud-anon ngadto sa Ginoo. Laliman ka bugtong niyang anak patyon, no? Ihalad para sa Ginoo, pero sa tibuok sulat atong masabtan igsuon nga gisulayan lamang si Abraham kung unsa siya ka musugot ba siya sa Ginoo, no? Musugot ba siya sa Ginoo kung maunay angay natong buhaton, no? So importante gyud ay ang pagsugot bisan tuod og bugat sa ato ang buot igsuon, no? Daghan miyon ko daghan karon ang mga lagad ngadto sa Ginoo nga gusto lang og kanang mga maayo ra nga dagan sa kinabuhi, no? Pero kung bugat gani, no, unya nagisugo ngadto sa Ginoo, dili kayo madawat sa uban, no? So si Abraham atong tan-awon sakit niya sa iyang kasing-kasing bugtong niyang anak, pero tungod kay ang Ginoo man may nagsugo, iya kining gibuhat. Pero nakita sa Dios nga matinud-anon siya ngadto sa Dios, no? Mipakita ang anghel sa bersikulo 12 nga ayaw unsaang bata. So igsuon ato yung makita si Abraham ang grabe ka matinud-anon siya. Unya mosunod pagyud siya sa Ginoo. Amen. No, salamat sa Ginoo, no. So unsa may pwede natong ma-apply ani sa atong kinabuhi igsuon, no? As a Christian, no, as a believers, no, labi na sa mga tawo nga nangalagad na. So igsuon, no, para nako, no, bisan asa ta mobasa sa Biblia gisugo gyud ta sa Ginoo, labi na ning pagpangwali sa maayong balita igsuon, no. So bisan tuod layo, no, ang Bible study adtuon gyud, no. Ang uban dili mo uban kay kapoy lagi, no, budlay, pero kanato, no, layo ra ta sa tinuod ni Abraham. Si Abraham nisunod sa Ginoo bisan bugtong niyang anak, no. So grabe ka unsay tawag nato ani ni Abraham, no? Nagsugot sa Dios, no? Nisugot siya sa Ginoo, no?
ah, nisugot siya sa Ginoo igsuon. So sa ato ay igsuon no, as a Christian no, sa kuha lang no, naa may mga panahon lagi to, mao lagi to ang example nga kung kitang tanan no, kung layo ang Bible study no, ang uban dili siguro moadto no. So no mga pagsuway ba, mga pagsuway sa kinabuhi, bisan sa ako ang side sa ato bisan sa inyo hapod no. So igsuon ato makita diri nga grabe si Abraham mutuman gyud sa Ginoo bisag sakit sa iyang kaluuban. Bisag gibati niya laliman ka bugtong niyang anak. So kining pagsugot sa Ginoo, musugot tas Ginoo, muubi tas Ginoo, kay atong makita man gyud si Abraham nga niubi man gyud siya sa Ginoo. Kitang mga katawhan sa Dios no, naalay usa nga akong ipaabot diha ninyo no, nga kita karon labi na niining katapusang mga adlaw no, atog yung isangyaw iwali ang maayong balita sa mga katawhan no. Di gyud nato malimtan ang giingon sa Ginoo sa Matthew 24 no, Matthew 24:14 ingon diri og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo unya moabot ang katapusan no. Igsuon igawali gyud no, matud pa diha ni Jesus. Pero kining sugo gyud sa Ginoo nagklaro kayo sa 28 Matthew 28 chapter 28 verse 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan no. Ingon ang atong Ginoong Hesukristo, tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan no. Mulakaw gyud ta igsuon no, atong iwali ang maayong balita sa mga tawo. Unya inig abot, inig kasayod na niini matud pa diha sa 24, inig kasayod na sa tanang mga tawo Matthew 24:14 moabot ang katapusan no. So alang gyud nato no nga mga katawhan sa Dios no, atog yung di nato sayangon usikan ang pulong sa Dios tungod kay nianata sa katapusang mga adlaw no. So ingon diri sa verse 20 ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ingon si Jesus, og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So bisan sa atong pagpanglakaw igsuon no, bisan sa atong pagsangyaw sa maayong balita, dili tangay mahadlok igsuon kay ang Ginoo mag-uban di ay kanato. Matod pa sa verse 20 no, ayaw kamo no, ingon diri og tudloy sila pagtuman nga sa akong gisugo kaninyo hinumdumi ako maguban kaninyo sa katapusan kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya naay laing verse diya sa Judas bersikulo 22, ingon diri tabangi kadtong nagduha-duha, luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Igsuon mo kini ang mensahe sa Dios no, sa life sa kinabuhi ni Abraham ato makita nga nisugot siya sa Ginoo no. Nya kanato usab karon no, sa atong kahimtang no, kinahanglan pud ta mosugot sa Ginoo kining pagpangwali sa maayong balita aron masayod niini ang tanang mga tawo igsuon no. Si Pablo Abraham igsuon no, gisulayan siya sa Ginoo no. Iyang anak pagyod wa gyud siya reklamo no. Unya baktason pagyod niya, lakawon pagyod niya 3 days no. Nya pag-abot pagyod nila didto sa Moria no, ibutang dayon tong kahoy dayon gigapos si Isaac dayon patyon pagyod no. Ang ilang kinabuhi galakaw sila 3 days no. Dayon ang nakapait anak pagyud niya no, mo ihalad ngadto sa Ginoo. Pero diha sa nahitabo sa maong story atong mabasa nga gisulayan lamang si Abraham sa Ginoo kung unsa siya ka matinud-anon diha sa Dios no. Gisulayan lamang si Abraham sa Ginoo
kung unsa jud siya ka matinud-anon sa Dios, no? Ilaliman ka bugtong niyang anak unya pinangga kayo, no? So uban pa ani moingon na lang siguro ay ayaw na lang Lord, no? Pero si Abraham way reklamo, no? Way reklamo. Ibugtong niyang anak, no? Nga si Isaac pinangga pagyud niya kayo, no? Ihalad ngadto sa Ginoo. Patyon nga isugnod, no? Sunugon. Pero sa story di ay gisulayan ra di ay si Abraham sa Ginoo. Unsa siya ka matinud-anon, no? Unya nisugot siya nya. Kining nisugot dire ug sa ato ning related po ni sa ato karon, no? Musugot tas Ginoo nga musangyaw sa mayong balita, no? Ug sulayan tas Ginoo, no? Ug sulayan man ta, no? Kanang mo na giingon nako nga salig ra gyud tanan sa Ginoo, no? Mosalig ra gyud tanan sa Ginoo. Importante gyud kaayo nga musugota, musunod ta ngadto sa Ginoo igsuon. Amen, no? Salamat sa Ginoo, no? Makaingon ta ba nga kang Abraham, no? Kang Abraham, grabe, no? Gisulayan gyud siya. Kabalo gyud siya nga patyon niya ang anak kay laliman ka mao pagyud ay gidala na gyud siya kutsilyo, no? Anak niya bugtong pagyud. Pero tan-aw nimo sa verse 12, ayaw unsang bata ningon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak, no? So ang word diha nga nasayod, no? Ingon diha nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios, no? Importante mga kaigsuonan ug mga higala, importante kaayo nga andam ta sa pagsunod ug pagsugot sa Ginoo igsuon. Amen, no? Importante usbon ako, importante nga andam ta, no? Sa pagsugot sa Dios, no? Andam ta nga musugot ngadto sa Ginoo. Nya wala man tay lain nga gisangon sa Ginoo mao ra man gyud ning pagpangwali sa maayong balita, no? Atong makita igsuon una nga sa verse sa Matthew 28:19 nga manglakaw ta og iwali, no? Unya bunyagan sila sa ngalan sa Ama, sa Anak ug Espiritu Santo. Nya ato makita igsuon nga ang Dios, no, mag-uban nato sa verse 20, dili ta niya pasagdan hangtod sa katapusan sa kalibutan, ubanan ta sa atong trabaho pagpangwali tungod kay mosugot ta sa Ginoo. Dayon kinahanglan ma-encourage ka, madasig ka tungod kay ang Judas verse 22, tabangi kadtong nagduha-duha nya luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. So importante igsuon nga masangyawan, mawalihan ang mga tawo. Dayon sa verse sa Matthew 24:14 unya ug igawali na maayong balita ug igawali na moabot na gyud ang katapusan igsuon, no? Salamat sa Ginoo. Importante kaayo ning pagsugot sa Ginoo, pag-ubi ngadto sa Dios. Pag-ubi, pagsunod, pagsugot ngadto sa Ginoo igsuon, no? Igsuon, no, importante kaayo. Christian ta, dili ta matulog, no? Dili ta mga tulog nga pagkabuntag na lagaylay nga kinabuhi ba, walay panahon nga ibantala nato si Kristo, no? Ang uban nagugol na sa trabaho, ang uban relax lang. Igsuon daghan pa nga mga tawo nga wala pa kadungog, wala pa nasangyawi, no? Atong i-share ang pulong sa Ginoo ngadto nila tungod kay mao man kini ang tuyo og gusto og plano nga gusto ngadto sa Ginoo diri kanato igsuon, no? Salamat sa Dios, no? I hope nga ang Ginoo malamdagan mo, no, alang nitong wala gyud kaayong mulihok sa ministry ug sugo sa Ginoo igsuon. Ako mong sultihan, sugot na sama kang Abraham ni sugot ngadto sa Ginoo, sugot na muubi na ta sa Ginoo igsuon kay mao man ni ang gusto sa Ginoo nya gisugo ta usbon nako Matthew 28:19 nga palakon ta, pawalihon ta, unya himuon silang tinun-an gyud sa Ginoo. Dili mahimong tinun-an sa tawo, kun dili mahimo siyang tinun-an sa Ginoo. Dayon ayaw mo kabalaka kay verse 20 hingon diri nga mag-uban nato ang Dios. Ato pa kung mag-uban ang Ginoo, dili gyud ta mapasagdan. Dayon ikatulo,
atong tan-awon igsuon nga ingon ang Judas verse 22 nga tabangi katong nagduha-duha niya luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. So dili ta mangluluwas ang Ginoo pero kinahanglan nato ipaabot ang mensahe sa Dios ngadto kanila igsuon. Mo nang giingon nga luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo, tungod kay ang mga tawo kung matudluan masultihan sa maayong balita sila makapangalagad ngadto sa Dios. Unya kung mahuman ning trabaho sa Ginoo kanatong tanan, unya iyang giingon diri sa Matthew 24:14 nga moabot na ang katapusan nga kung igawali na ang maayong balita ngadto sa mga katawhan igsuon. No, encouragement, no, na kita nga mga katawhan sa Dios dili ta magtapol, naay panahon, no, mubo na lang, no, napatay panahon atong ipaabot isangyaw ngadto sa mga tawo tungod kay ug atong tan-awon ang Biblia, no, kabalo ko kitang tanan sayod ta pero naay uban nga magpalagayla lang sa trabaho sa sugo sa Ginoo, no, dili mahimo nga magpalagaylay ta sa trabaho sa sugo ngadto sa Ginoo. Kinahanglan atong buhaton, atong i-share, atong ipaabot sa mga tawo tungod kay daghan pa ang mga tawo nga kinahanglan sa maong pulong. Unya diha sa pulong nga ilang madungog mutuo sila og mga lagad sila og daghan inigbalik sa Ginoo, daghan gyud ang maluwas igsuon. Amen. No, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Atong makita ba sa kinabuhi ni Abraham nisugot siya sa Ginoo. Unya matinud-anon pod siya sa Ginoo. Bisan sakit unta siyang kasing-kasing tungod kay bugtong niyang anak, iya na lang gibuhat. Pero igsuon, no, sa atong kinabuhi usab, no, gisugo tas Ginoo, no, musugot tas Ginoo. Importante gyud nga musugot tas Ginoo igsuon. No, daghang salamat ug maayong hapon niining maayong hapon kanatong tanan, no. I hope nga ang Dios, no, magatandog, no, magatandog ang Dios diha sa inyong kasing-kasing karon, no, ang mga katawhan sa Dios nga mubanat ta, mutudlo ta, sangyaw ta sa mga tawo. Ang uban mag-crusade, ang uban na gift sa crusade, ang uban na gasa pod sa house to house, na uban nga mangwali bisan asa, no. Importante paspasan nato igsuon tungod kay mubo na laman ang mga panahon og sayod na ta nga murag hapit na gyud mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Amen, no. Encouragement ni ato lang ibalanse igsuon, no. Ang uban dili na jud laman pod pwede nga sige na laman tag trabaho, no. Wala nay pagpangwali, no, anay pagpangsangyaw. Atong ibalanse igsuon, musangyaw ta, mutrabaho ta tungod kay mukaon pamampud ta, no. Salamat sa Ginoo. Atong isangyaw ang maayong balita sa mga tawo tungod kay mao kini ang gusto ug tuyo sa Ginoo. Mao nay gibuhat ni Kristo sa dinhi pa sa siya sa kalibutan. Nagtawag siya mga apostoles, no, tungod kay kabalo man siya nga human siyang kamatayon, mabanhaw mobalik man siya ngadto sa Amahan. Unya ang mensahe mapadayon kini sa mga apostoles. So nagtawag siya, unya wala kini nahunong ug hangtod karon niya ang mga katawhan sa Dios, no. Kabalo ko daghan ang mga katawhan sa Ginoo nga nanagwali, pero encouragement lang sa mga tawo nga murag gilaay na sa kinabuhi, murag gikapuya na igsuon karon ang panahon, no. Paggamit tas Ginoo mo atong i-share, ato ipaambit diha sa mga katawhan tungod kay tuwa pa ang mga kabukiran, tuwa pa ang mga kabukiran igsuon, tuwa pa ang mga hilit nga lugar nga kinahanglan nga ipabati nila ang pulong sa Dios igsuon. Salamat sa Ginoo ining kahaponon. I hope nga masayod ta, I hope nga madasig ta niini tungod kay dili tanan dasig, no. Nay ubang mga katawan sa Dios nga murag gilaay na igsuon. Pangayua sa Dios ang kalig-on kadasig kay siya lang ang muhatag nato kadasig, siya lang ang muhatag nato og kalig-on sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Magampo ko sa katapusan, no. Labing balaan o gamhanan namong Dios. Salamat Ginoo nining kahaponon. Salamat sa mensahe karon sa kinabuhi ni Abraham nga nisugot siya unya sa among usab nga kinabuhi, no. Ang imong mga pulong among nabasa karon nga kinahanglan mosugot pud mi sa pagpangwali sa maayong balita ngadto sa uban. Salamat Lord nining kahaponon.
padayon ka makig-uban sa imong mga katawhan, no, mga alagad nimo Lord, o ihatag ang sa kanunay ang kalig-on sa ilang panglawas bisan sa ilang mga pamilya, i-provide ang mga panalangin sa lapianon Ginoo, o i-provide ni Ginoo aron sila Ginoo sa ilang alagad Ginoo, ikaw makig-uban sa ilang kinabuhi. Og salamat Ginoo, madasig mi pinagi niini og dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanang himaya og dungog diha kanimo among ibalik sa pangalan ni Hesus. Amen og amen. God bless you. Ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan sa mga katawhan sa Dios, no? Ang Dios maguban og magpanalangin kanatong tanan bisan sa mga nagsunod niini nga programa. Akong mga pag-ampo nga kamo anaa mo kanunay sa maayong nga kahimtang ug maayong panglawas, ilabi na sa inyong mga espirituhanong bahin. Nya salamat sa Ginoo. Padayon ta sa pagpamati sa mensahe sa Dios og dalaygon ang Dios niining kahaponon. Glory to God. Ang Dios mag-uban kanatong tanan. Amen og amen.